isulob ninyo ang tibok hinigaban sa Dios. Mao man ni ang misinterpretation sa uban. Ang mugamit na sila habak, pero dinhi isulob ninyo ang tibok hinagiban sa Dios. Aron makabarong kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Kay ang inyong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamahanan, batok sa mga labaw nga ganon. Niini mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga daotang espirituhanon, panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Tungod din idad-an ninyo ang tibok hinagiban sa Dios. Aron makasupol kamo pinagi sa adlaw sa kalisdanan ug makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pagkikisog. Busa pugni gayud ninyo ang inyong ginabarugan sama binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran. Ang bakos man sa uban, bakos gyud katong gahom-gahom. Pero dinhi binaksan ang inyong hawak sa kamatuoran. Unsa ang bakos sa tao? Kamatuoran. Oo. Kung ang tao na sa kamatuoran, muna iyang bakos. O sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamataron. Ang kutamaya, ang lamin di ay magkamataron. Oh. So ang referensya ni atong basahon there is Gam, alin na gam? Hindi na ko kakita kayo. Unsa ni siya gam? Kinsi. Kini. Pangitaan dari gam. Ang I dari sa yang foto. Isaias 59 verse 17. 59 verse 17. Mao ni siya ang foto. Isaias 59 17. Isaias 59 17. Nag-ingon, o iya nga gisulob ang pagkamatarong ingon nga usa ka kutamaya. Iya gisulob ang pagkamatarong ingon sa kutamaya taming o usa kasulokot sa kaluwasan sa ibabaw sa iyang ulo. So, mao ni ang atong taming Biblia. Ulong sa kwan, anaman po kay katong pulis sa mahayag sa una si Pulis Arcelias. Sa mga gubat niya, nagdala sa New Testament lang. Dili to siya mo kwan. Dili to sa mga pa inigubat. Dili to siya. Oh. Pero kining mga commander gani nga wala gyud magtuman sa law sa Ginoo balaod. Posible nga Adventista siya. Pwede kining kwan. Kining pulong sa Ginoo. Pero katong mga orasyon natin, di ta kasi kung pulong sa Dios. Kada bitang giyon ang salmo, ikuan mo gini, isulat naman gini siya sa Aramaic, sa Hebrew word. Oh, sa Latin wala na gingon pero di man ka makabasa og Latin og mao bagyo to na sa Psalm. Kaya ang habag na to kay mang Psalms 23 o Psalms 91. Oh, gina. Memorize na nimo no. Memorize na. O Salmo 23 o 91. So, Eler, sige. Kay Pahulay sa gamay inta. O niya, mag-ampo may gayon. Mao na to. Sini ikunkuan lang ni siya. Exercise na. O dayon, utangan na ni siya og kanang tubig. Ininit. Ganana. Yun haplas. Piti ginunta kato mga professional nga nagmisi. Kaya di man pwede siguro na imon patakaon naghilot na.
Gulang na gud kay mga. Gulo naman ko siya. So piti gid siya. Sige. Nanamino ko sa Ma, ako ang Itong mga- kauban na Ma'am ako Rose. inaayos na siya. Kasi Thank you buhat kay sa Ma'am Rose sa sipon. paniud to. salamat po kay Pastor. Salamat sa Bago man na. ini magampo rami kanunay sa inyo din eh. Ma, Apil mo Saan sa ni kay? pagampo. Kuan ka sa. kay ko Brother kuha na ko. Crisipulo Garbo. Ang apelyido niya kung atong Englishon Garbo Pride Pride. versus humility. Okay, thank you kayo sa paniod to. Thank you sa ato atanan nga nagkakauban kita paniod to, no? Na mananghid na lang po ko nimo nga kining tama lang gyud ko lang ako ang pagdumala diri sa August July 31. Paggawan, tuwan ako sa Bayog Church sa Son. Oh, so, ikalipay na ako, pag-asay na ako, nakita ta, kailan ta, nakabutis mo ko nimo, nakita mo ta sa mga kigsuunan. So, ako na nakalipay sa mga pastor na kanang sa mga kigsuunan, magka halubilo, ano sa halubilo. Kaya soryanay. So, before me mo biya, mag-ampo na kita, ma'am. Mag-ampo sa tablet lang. Mag-ampo ta mag-pray. Sige. Ana lang ka. Balaan o mahigugmao na mo nga Dios, ana ikaw sa kitas-an sa mga langit. Nining taknaa Ginoo. Dapat sa kahaponon o palis. Ni amin nagakatigom nining puluyanan ni Brother Chris Garbo kauban sa iyahang kauban ni Ma'am Rose o sa mga bata o kanamo nga tanan nga mga kigsuunan lakip sa ilahang mga igagaw parente mga igsuon among gibati Ginoo ang dako nga kalipay nga nagkahiusa kami sa among pagpaniudto dinhi sa usa ka maabi-abihon nga puloy-anan sa among igsuon diin nag-offer siya og lunch, food nga among gisaluhan na bisan Ginoo sa mga hamubo lamang nga panahon o time nga nagkauban kami, nagkaistoryahanay kami. Pero ingon nga imong usa ka alagad Ginoo, gibati nako o namo nilalay ang dako nga talipay sa pagpakiguban sa among mga kigsunan dinhi sa MVC Church. Diin bisan talagsa na gid kayo may magkita tungod sa nagkadiya namo nga buluhaton ug lagyo ang among mga puloy-anan. Pero kining amo ang panagtigom Ginoo, nagpaila lamang kini sa usa ka landong sa amo ang panagtigom unya sa langit nga among pagayuon uban kanimo kung ikaw mo pariyag na nining kalibutan. Salamat nining puloy-anan, ako nagampo nga ang imuhang balaang manulunda imong ipadalas pagbantay dinhi, pag-abog sa dautan nga mga espiritu, pag-abog sa dautan nga mga tawo nga walay bisan kinsa nga makahimos pagpasipala nini nga puloy-anan o sa mga nagapuyo nini. Magpuyo sila nga malipayon, magpuyo sila nga malinahon, ug magpuyo sila nga ila kanunay ma-experiensyahan ang gugma o ang grasya kaluoy ni Ginoong Hesus. Ako nagampusab sa bana ni Ma'am Rose nga dintuwa sa Turkey. Nagkalagyo sila dili biya lalim Ginoo nga managkalagyo ang asawag bana sa mga kabataan. Pero tungod sa trabaho, tungod sa ilang paningkamot, paghatag og mayong kaugmaon sa ilang mga kabataan o bisan sa ilaha nga kaugalingon, ako nagahangyo nagampusab nga ikaw magapagamaayo ni Sir dito sa maong dapit. Iiway sab siya sa ginusta ng matang sa karutan, tagaay siya sa mayong panglawas, iiway siya sa mga temptations sa kinabuhi, ug lig-una siya nga mag-aalagad usab siya nga matinud-anon og butan, sama siyang pag-alagad sa iyang pinalangga nga asawa ug anak, iyang amahan dinhi nga nabilin-og sa tanan nga magkaprintihan mga igsoon. Bisan nagkalagyo sila pero ako nag-ampog nagahangyo, imo silang bugkuson sa imong dakong gugma pagbantay papanalangin. Usab sa ilang mga anak imong panalanginan, imong tabangan nga magdagko nga butan
ug magamit usab diha sa buluhaton sa iglesia. Og ako nagampo sa presahe ni Brother Garbo. Ako siya hikapon ginot, ang dugo na ko siya. Bisan sa akong dili pagkahingpit apan nahibalo ko nga ikaw nagahinlo ka namong tanan, nagapasaylo ka na. Nga unta ang gahom ni Ginoong Hesus imong ipadagayday dinhi sa akong kabot ug magalatay kini ngadto sa tibok lawas ni Brother Pres Garbo. Nga din siyang handom, siyang tinguha Ginoo nga mahiulian siya, labi na siyang tiil o kung unsa man ang iyang gibati sa panglawas, pinagi sa ngalan o sa gahom ni Ginoong Hesus nga nasaritnon, mahimong mamaayo siya, mahimong mabatnan niya may panglawas, tagai siya Ginoo sa malinaw nga una o malipayon ka kasing-kasing, o tabangi siya Ginoo nga diin kaganina gihimo namo ang santos nga bautismo, nagparibaptay siya, tungod kay gusto siya nga mamahinluan, o gusto siya nga masiguro ang iyang kinabuhi, nga masulat din na sa masahon sa kinabuhi, aron sa imong pagpanag, usas siya Ginoo nga andam sa iyong kinabuhi, nga mauban kanimo, o pupuyo na ng langit nun nga puluyan ang kitagana, alang kanamong tanan. Sa tabangi siya o ang tanan niya mga kabataan, lakip sa mga igsoon, sa mga igagaw, mga kaparintihan, sa tanan nga magigsuunan na niya karon dinhi, ako nagampog nagahangyo, nga imong bugkoson kami sa imong dakong bugma, pagbantay pagpanalangin, paghatag kanunay sa mayong panglawas, usog kabasko, kay kining tanan, akong gipangayo, itugyan ng isalig, pinagis sa ngalan o sa gawang Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Yeah.